Tinawa natin mga ligo tayo la kamara, oy. Dali no, lamig ang tubig to ba kay buglo kayo. Wala jud ko natagbaw ba, gusto jud ko mabalik dito. Manggani. Pwede man ta mo balik dito. Oo, pwede dito ta mo balik dito, pero dili na ta mo adto og buntag, kay alanganin sa oras. Unsa man di ay? Udto ta mga ligo. Na, unsa magkating glasses na buta para sa tong ni Agi og ikasapan si Maria siyang mama na apil pa nung tagkapiso. Unsa kay istoryahan ani mga bata? Na unsa man? Domingo lang. Sabado lang Maria. O bitaw, Sabado lang kay manimba ba mi Domingo. Unsay Sabado? Unsay Domingo? Asa mo pud mo Maria? Ma? Na? Ay ma, naman gud may group activity mga pagabuhaton, mao nagsabot mi kung unsang adlaw na mo himuon. Sabado ba o Domingo? Taon na. Klaruhan ng imong Sabado Domingo Maria ha. Napay dragway ang imong classmate Kiatra ang nahibalan. Tinuod lagi ma, wala lagi mi nangati. Basta pagtuon nimo si Dudong Pawik sila ha. Nagpasidaan lang ko nimo Maria, basig atikon ko nimo. Dito na lang ako itugway sa area sa RDL ni akong kanding, no? Hindi ka naghanag sagbot dito. Ha, tama li ay. Dili ko agi la Maria. Uy, naam rin ako mga classmate rin la Maria, oh. Lagi na. Basta man si mama, di man mo tuo. Ikaw Maria, nasa Dugo Pawiks. Bantay bitaw Maria ha. Uy, Dudong Pawiks. Unsa ka tinuod nga nadaw mo'y group activity? Uy, nang! Ay, nagadaw niya! Dudong Pawik, dili mo tuo si mama ba nga naate activity? Di ba? Di ba? Di ba? Oh, anong siga-siga mo na imong mata diha Maria? Unsa man Dudong Pawiks tinuod na nga naamoy activity? Na, lagi ma. Dudong Pawik, unsa man? Tukaya ni mga kasundog sa boy. isang noto. Dudong Pawiks, kadugay ba nimo nakatubag? Unsa man na o wala? Dali tayo mo matubag ka dayon. Ako naman ay naipit aning trabaho ako. Nanugay naman ka akong kanding. Kung may ingon ko wala. Naipit ko yung exam. Clear rabi akong sunduganan. Unsa man ka Dudong Pawiks, tubag ako. Umiingan po ko na, ah. Makasala kung kuha sa Ginoo. Bahala na, oy. Naanang, murag. Sabado man to, Mariano. Good. Oh, ingan bitaw ta ka man, di ka mo tusko ah. Biyaan sa tamo diri nang kay magtugay pa ko sa kong kanding. Maayo ni si Pawik. Mag-ayo? Maayo kay nagtugan ka sa tinuod Maria. Sige, pagsabot lang sa mo diha kay mosulod sa ako. Ato si Dudong Pawik, pasalamatan na to. Kaya watang ibo ko. Dali, tara. Dudong Pawik! Diyon may klaro ba? Ako may naipit ato inyong tirada, oy. Gani, wa minyo mo gibuko ba? Abi na mo butog anak ka pa tinuod. Gani. Basta clear ha. Karong exam, pasunduga jud ko. Wala problema. Basta dili ang yung mga pinunod ko siya akong pangalan.